Sulod lang sa tulo ka tuig, miabot na og 626 ka kilometro nga mga kadalanan sa tibuok probinsya ug kabaranggayan ang na-repair ug nasemento sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Kining tanan nagkantidad og 9.7 bilyones pesos matud sa taho ni Provincial Engineer Hector Hamora atol sa Provincial Development Council meeting ni adtong Huwebes, Setyembre 15. Sa tanang kadalanan nga nasemento na 450 ka kilometros niini mao ang provincial roads nga nagkantidad og 7.4 bilyones pesos samtang ang kapin 175 ka kilometros gilangkuban og mga barangay roads nga nagkantidad tanan og kapin 2.2 bilyones ka pesos. Gipasigarbo gayud ni Gobernador Gwen Garcia ang kalidad sa mga kadalanan nga gipatuman sa Kapitolyo kay dili lang susama sa ordinaryo nga provincial road. Susama kini sa National Road kay ang standard niini 6 metros ang gilapdon ug 9 ka pulgadas ang gibag-on. 15 na usab ka mga taytayan ug mga box culvert ang giayo ug gipatukod sa probinsya sa Sugbo nga nagkantidad og 141 milyones pesos. Laing 664 milyones ang nagasto alang sa pagpatukod sa laing infrastruktura sama sa mga school buildings, pagpaayo sa mga ospital, barangay hall, heritage parks ug uban pa. Karong bag-o, tungod kay nalukop na sa Kapitolyo ang pagpaayo sa mga kadalanan, gisugdan na usab niini ang pagbuntar sa mga solar street light ug miabot na sa 2,500 tanan ang mga suga nga namuntar sa magkalain-laing dapit sa probinsya, nga nagkantidad og 11.8 milyones ka pesos. Laing programa ni Gobernador Garcia nga gihatagan usab og prioridad mao ang patubig ug pipila ka mga waterworks projects ang nahumana nga nagkantidad tanan og 218 milyones pesos. Alang sa sunod tuig, giplanuhan na sa Kapitolyo nga mugahin og laing 9.7 bilyones pesos aron mapadayon ang maong mga proyekto. Sa maong kantidad, 2.7 bilyones pesos ang gigahin alang sa pagtiwas og semento sa nahabilin nga 136 kilometros nga provincial road. Usa ka bilyon ka pesos alang sa usa ka gatos ka kilometros nga barangay roads. Samtang 5 bilyones ang gigahin alang sa bulk water supply projects. 414 ka milyon ka pesos alang sa mga taytayan. 356 milyones alang sa mga buildings ug 248 milyones alang sa solar street lighting. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.